Very good ka ng followers ra ba ni sa mga Borato vlogger. Si Yeezy, sige tanaw ni sa mga vlog di Flora mi Bulana. Kanta lang. Adlaw na tong tanan guys. So December 30 day ron kanang birthday day ron sa anak sang amiga nga followers sa mga Borato vlogger si Ma'am Ivy Birano. So nagready po ko dari pamunot og lubi kay sa supakado ko pamunot dari lubi kay kuan nagpakudkod day ko Nicole para magluto ko ron og 1 kilo kay para may hangdadon dito sa kuan kay invite like og birthday ni Yeezy. So si Yeezy kanang followers na ni mga Borato vloggers siyang mami. Diyan si siyang kabuutan guys. So magluto Miss Nicole ron og 1 kilo nga kuan para matry po na guys og pila ka kilo ang sud dito sa hang bilog bitaw nga sidlanan kay sa una nagpa-order ko kuwara man to paper plate. So karon namalit man ko sa guys ano og kuan mag kuan na gamiton katong murag aluminum foil bitaw nga round. Diya guys, hindi na ako makabidyo-bidyo ron guys kay nay nagpa-sounds na ay kuan kanang naay Christmas party dari majugali guys na nag-istorya ra wa magpatugtog no nakapagsaliat ko og video. So magluto ko ron guys kay among hatod dito kay alas 11 kinahanglan na hatod na kay kuan kanang alas 12 ra ba kuno ang kainan pakals. Unsa guys din ako dari guys kanang hanang hatod ni wa na mo pakitagin sa napagluto guys karang kasaba lagi nato kay nag sige pa-sounds kay na Christmas party inja. Dari po guys na bijuki. So din na ta guys abot ako dari la kay BBC guys kanang si BBC sige ni saglantaw ni Bibi Dalton kay malingaw siya kanang followers ni Flora mi Bulana kay malingaw ni kuno sa ni Bibi Dalton mo ni si guys nga 7 birthday na cute kado nga bright nga bata. So 7 birthday ni Yeezy Angel. Duha ni Yeezy. Angga. Okay na ka? Ay, hindi na ko yung ano Nga pusa na. Yeezy guys. Oh, shout out mo diha sa mga taga Kangkuay. Shout out guys, taga Dumanog. Ala, taga Dumanog mo? Oh, Dumanog. Taga Dumanog. Igsoon ka ni Ivy. igsoon siya ni Ivy. So kani guys, igsoon ni Ivy, followers dis mga Borato vlogger. So shout out ko diha sa mga taga Dumanhog. Taga Dumanhog jud tanan. Pasig na brothers. Ana katong birthday girl. Happy birthday! Love, Yeezy. Ay, sabi ba kayo magkuha ko kuwan? Biko. Ayan, ay kanila sa drawer. Kailalo. So daghan guys sa mga pagkaon guys. So shout out diha sa mga taga Dumanhog. Shout out. Happy birthday ni Yeezy. Oh. Ay, shout out sa mga taga Tanawan. Especially na naka-black. Gwapa kayo sa nawan mo ni among Mrs. Kangkuay, among Mrs. Kangkuay. Super nanay na, nakulaan na baghat mama. Unsa man na super nanay? Aw, diapil ka. So nice ka dong hang kuan guys kay wala pang ato asa una kay pang bugasay ra man gud to. Guys, ato nang kantahan si Bibi Yeezy. Happy birthday Bibi Yeezy. Ay, mga G ba dis Bibi Yeezy? 3, 4. Unya na do kay repost sa akin mga G. 7, 4. Very good ka ng followers ra ba ni sa mga Borato vlogger. Si Yeezy, sige tanaw ni sa mga vlog di Flora mi Bulana. Kanta lang. So sa ngalan samahan sa anak si Jesus Santo amin. Salamat sa mga nag-prepare dani mga pagkaon nga daghan kayo. Salamat sa mga grasya nga gi-share sa Ginoo nato karong adlaw ug sa birthday ni Bibi Yeezy nga 7 years old. So Lord, tagaan pa siya og taas nga kinabuhi ug maayong panglawas sa iyang birthday karon ug daghan pang birthday nga maabot sa iyang kinabuhi. Daghan salamat sa mga pagkaon niya. Happy birthday. Thank you Lord. Birthday guys. Ay, lagi na. Why? Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Yesi. How old are you? Thank you din. Oh, sige. May Bluetooth. Blow na ka Nabula na ka na. Focus pa pa. Sige, sige na yan. O si Blue na di. Nawi. Oh, Okay. thank you. Data mo na picture na. Ano yung picture mo? Picture mo tulo. Sige, dali. Butan ka dyan ni sa ma'am. Happy birthday. Man. Di na. Murag ako'y tagiya. Ako'y nanghatag blato. Dali mo, Murag ako'y tagiya. Ako'y nanghatag blato. Dili mo mga taga-dumanhog. Shout out diha. Lagi na. Oh, dili na mga taga-Oslob. Nag-auslaw. Dili na mo. Bitaw mo. Sige naman pa. Mas mama. Lagi na yan. Ginanay. Kung nanay, oh. Oh, diri sa dinang dihara na pukaw na sila. Karo. So, may mga bisita ni Yesi. Lami din ha? Lami, magod ni. Kanang sibuyas? Supri sana saya. Oh, na kay bawa na dera soft drink des balde. Sige na ya. Sige. Ikaw, ting. Sige. Uy. Naghatod pa si Kuan. Asa, Madam Ivy. Naghatod pa og engineer. Sa Korea. Maris lang. So, ni kinalamian guys na Kuan. Si Uy, na-Ivy ko po diya ha. ala ka. Sarari ko lang. Birthday. Nauna daw. Nauna me. Na. Dali na budal. Ma'am ha, salamat. Lami ko ng biko. Order ko na sila sa biko. Salamat ma'am. So mani tagida sa hardware diri sa Kuan, Siway Hardware. Salamat. So gilamian sila sa biko. Si Papa Edi. 3, 1, 7, 4. Diya guys, daghan kadong salamat Ma'am Ivy sa idahang partner ug ni happy birthday ni Bibi Yesi. Diya nakahabol pa jud si Papa Edi guys. Salamat kadto sa libreng panyudto. Diya daghang salamat sa mga gilamian sa biko.